para dili siya manglapaw. Diri na side. Na, kikita ninyo side. Tapos butang na po niyo diri na side. Tapos sa center na siya. Hello guys, good morning. My vlog for today is about how to do manicure and pedicure. So maglimpyo ko sa akong sariling kuko guys, kay hugaw kaayo kay nangguna manggug ko diri sa amo ang garden. So bago ako mag-start sa manicure and pedicure, maligo muna ako kasi medyo pawis na pawis ako at saka maligkit ang katawan ko. So hello guys, so ari human ako gligo, so mag-start ta sa pag-manicure ug pedicure. So ang atong gamiton is nipper, nipper pangkuha sa cuticle, tapos pusher, i-push na to ang hugaw nga dead shell sa to ang kuko. Tapos since na actually pag mag-manicure pedicure ka may sarili ni siyang brush. So since nga wala tay brush, ang atong alternative nga gamiton ano bali ari ang old toothbrush na kuni sarili na kuning toothbrush. So dili siya hygienic kung ilimpyo nimo sa uban na tao. So since na ako ara man kuko akong limpyuhan, so kaning dati na ko nga ano nga toothbrush pwede na ko gamiton. So next is wala man tay ano, wala man tay cuticle remover, so ang atong gamiton nga alternative is shampoo. Kaning shampoo ihalo na to sa tubig. Dire ihalo na to sa tubig kay para i-mix siya para maghumok ang kuko pag limpyo. Mari i-mix. So atong i-mix siya. Mix lang niya siya. Okay. So kaning toothbrush ako ning gilimpyuhan. Wala man tay cuticle remover, ari na siya. Water with shampoo. Tapos ari ato ang i-push. Pushin mo siya, kunin mo ni ang dead na ano, dead na dead nails, ang mga dry. Dili siya pababa kundi pataas. Pataas nimo siya, i-push nimo siya pataas. Upward na up, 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 up. Puro lang siya up. Tapos pag abot mo siya sa up, pag malimpyuhan na nimo siya tanan, dire i-limpyuhan mo siya dito sa kilid o. Oh. I-push, i-remove nimo siya ang mga ano dead nails. Mga dry. Strapuhan. Tapos after butangin mo siya tubig. So pag haman ni ari ko tikir ana ginatanggal nila ni pero sa ako para sa ako ang kaso dili ko gusto nga tanggalon kay once mangud nga ginatanggal maopen mangud ni siya diri o maopen diri o maopen di ko gusto nga mga open diri di ba parihaan ni o nakita ninyo kani o ari ari nakita ninyo ari o dili ko gusto ana so ang style nako ani siya limpyuhan lang ni siya nakita niya ni siya o kani ari kani siya. Dili ko gusto akong mga kuko nga maingon ani. Wala nang style nako, wala nako siya ginatanggal gidiri. Wala nako ginatanggal. So ang ginakuha nako, ginalimpyuhan lang nako diri sa ginalimpyuhan lang nako diri sa sikapilid tapos ari tanggalon. Ari kita niya. Ara. Sa natanggal siya pero sa uban nga customer ginapatanggal gini lang ginahurot gini sila og tanggal pero sa ako ang ako ginatanggal lang nako ni siya kay gusto nako makita ninyo kay ang uban manggood nga tao gusto manggood nila nga tanggalon ni siya. Pag magnail file mo kung halimbawa ang gusto ninyo nga shape sa inyong kuko is round na siya ha? Ako kay round man akong gusto. Actually dili nyo iyang na i-straight kundi islanting konti islanting. I-islanting nyo ang nail file. Tapos ari may nang lawit. Kung halimbawa gusto naman ninyo nga ano nga square shape, pag mag-square mo i-cut niyo siya sa nail cutter tapos pag mag-nail file mo, straight lang gid siya. Straight lang siya ana oh. I-straight lang po ninyo ang pagka-nail file. Na straight siya pagka-nail file tapos pag abot diri sa kilid, i-straight po ninyo siya, i-straight pagka-nail file diri. Na straight pagka-nail file. Diri po straight.
So, straight siya ana, straight dere, straight dere, so square na siya. So, pag dapat, inyo siyang limpiyuhan din sa kilid sa daplin, inyo siyang tanggalan tong sa edge, bitaw niya. Na, dire sa edge, tanggalan ninyo siya dire sa edge, dire, isika kilid dire, tanggalan ninyo siya para di, pag once nga makatouch mo sa mga butang, pag anak ninyo, dili siya masangit, dili siya masangit. So, since nga gusto man ako nga round ang akong kuko, so i-round shape na ko siya. Tapos, pag, actually mangod pag sa salon ka, o actually kulang mangod niya akong gamit, so dapat naakay katong transparent bitaw, katong transparent na pang biscuit. So, since wala tayo pang biscuit, diretsuhan na lang na ito nail polish. Pero usually, pag magamit ka o nail polish na kay biscuit, pagkatapos sa color na imong gusto, tapos itapkot ni mo siya para maging strong siya, hindi siya basta-basta mabakbak. So, since wala tayo biscuit o tapkot, magbutang tawag color kung unsa itong gusto. So, sa ako akay, gusto na ako light lang. So, this is the right color. Ari akong pilian. So, ari siya, i-apply na ito diri karon. So, para sa ito ang akita na may naglimpyo sa itong sariling kamot. So, ang atong himuon, limpyohan na ito ang pikas nga kamot first. Pwede na ako niinom mo? Kani mao? Siya. Pwede na ako niinom mo mao? Tapos, hugaw na, please. Ari. Ari yung mana. Sari, wala pa. So, this time guys, gamitan ako siya og nail cutter kay kapoy kayo magsigig gamit ani magpa-shape o kay ang walay pwersa akong pikas na kamot kay right hand di man ko. So, pag magbilog ko, ikuan ko siya sa kilid. So, para din na ako kailangan nga ano nga mag ano siya magamit og kanang mamwersa para lang mag-shape sa akong kuko. Mas gusto ko na kanin lang ako kukuha ng iyanan mo. Kaya kung iyanan ko kapoy, may pinsa akong leaf hand. So mas gusto ko na kukuha na kanin gamot na lang. So, bayo man na. So, ari guys, naman na siya. So, magbutang taong nail polish. So, ang diskarte sa pagbutang og nail polish, ihipuso na natin. So, unsa ang diskarte para guwapo ang pagkabutang sa nail polish? So, ari siya. Kani akong video na. Red lang kay para makita ninyo. Actually, kani ang akong choice gid nga ikulay sa akong kuko. So, since na mas gusto kasagaran sa iba na tao ang red, so ibutang na ko ang red. So, paano siya maglagay o nail polish nga gwapo ang outcome? So, okay. Pag magkuha ang nail polish, guys, i-shake ninyo siya una. I-shake ninyo na na-shake. Kaya para mas maging smooth siya sa sudod. Mix properly. Mix properly. Then, okay. So, pag magbutang taog nail polish,
ang technique anak siya para dili siya hugaw. Kasi pag magkuha kag nail polish, dili ni mo pag once nga magkuha ka, imo siyang i-trapo dili siya sa kilid-kilid para dili siya puno. Na kunti lang. Okay. So pag maglagay kag nail polish, dili ka magbutang sa side. Na para dili siya manglapaw. Dili na side. Na, kikita niyo side. Tapos butang na po niyo dire na side. Tapos sa center na siya. Hanga lang magbutang og nail polish para dili kalat. So first coat, second coat same as usual, dili lang gyapon siya sa side. Side. Side mo mag-start kay para dili siya mahugaw. Dili siya maglampat. Dili na. Same as usual, side by side. Tapos simple. Side, side, and then center. So, ito guys, tapos na akong mag-manicure. So, ito na yung outcome niya. So, thank you for watching guys. See you next time. Sa next vlog ko, maglagay pa ako ng kulay sa buhok ko. Kasi yung buhok ko puro gray hair na. So, see you in my next vlog. So, thank you guys. Bye-bye. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe. Ano, niabot si... Niabot si Bisaya Mix episode. Tama-tama, yun yung human kumil. Aslira, di mo, eh? Si Bisaya Mix episode. Next time, lalimpyo. Nagdali-dali ko. One, cutix. Tigo ko kabalo, korog ko kamot. Pinaanak pag si Mod. Nag-cutix sila kaya akong anak. Gusto po niya magpa-cutix. Kurog kayo, ay kamat kayo. Dila gano'ng kamat imo, mal. Ha? Dila kamat. Nanay, mga teknik. Teknik ka naman. Pag once nga magpulay ka, dili ka... Ginang ko ay! Gawin sa mga, ayaw kayo na kayo mag-awas. Sige, usap, tiwasan din. Ginang ko. Ano naman? Nanay, teknik, ha? Teknik. Pag once na magkulay ka, dili ka magsugod sa tunga, dili ka magkulay sa daplin. Kaya para ma-control ni mo nga dili magkampat. Yeah.